Yo, what's up mga kaon? Diyan na po misa mong amigo nga pinangga kayo. Nga pinangga kayo si Dodong ninyo. Mo karon. Taon na magitaw giduaw. Loy kayo. Nang loy man. Desgrasya minong kabuang non. Kay kung napato siya, siguro na ano. Sa may loy. Ha? May pagkahimutang nas kung usa ka amigo. Kailan mo na siguro na wa matawa. Liyabag na. Po ba kaya? Oh, unsa may kakuan niyo gaw ninyo nga. Kamura ba sig kuyog sa una? Karon. Sus kintaon gimingaw kintaon mi sa mga kumpare ta. Oh. Ikaw ting. Ikaw pre. Siya siya may pagkasulti. Marasad, mingaw po de. Ikaw. Na! Ano na to ka naman? Usa ikat. Usa ikat. Atay man eh. Ako kanan. Nagkot na ko, din wa tay mainom man eh. Lailay kayo, piste naman mo nanong tagpanakot. Ano nung ilim na? Sa kay buhato tanino. Impi daw. Magpatanod-tanod ko pre, may nang og magdagharang padlok-hadlokan ninyo. Aron managan. O bitaw pre, para makainom ta ba? Gitarong na kanay pinggay sa mes ko na ba? Hinom ra ba? Bitaw sakto ginang inyong gingon pre, matay good news. Makainom kita ron, hubo kita ni mga buangan. Ako'y bala. Magpatanod-tanod ko ako. Ato ni Mika si Marcion. Sige. Ako inter lang po ko ki doar ba na ungo niya? Do pigwar siya. Ha? Sige. Saram ako tag pick up kita. Ngal sige. Ako bala si makeup pre, may kay kuning makeup pick up. Sauna ako pre nakadaog siya ng makeup pick up. Nindot lang kita niya. Kasi gusto na mga makeup. Ito ka kanang joker ba? Joker? Hindi ako nabi ana ba danay. Hunay puwa din ba? Nindot kita tanan. Ang kuno. Wala nang gaya na bisa gwa pa make-up pre ha? Di naman ka angay make-upan siya pre kay marungo namang dagwaya pre. O bataka na gamay. Nakabatake lang gamay. Bata Ito ka. ba atong joker ba oh? Tasa mo gagtang nga pre. Kasa bata ka ni. Sanong na nga pre. Pate pre, madog ka suna. Pate ngadog ka nga kuha na to ni pre. Kaya ako gani madog na katsugod sa imo. Kaya mahiwag na kung make-up padlok-hadlok pre. As ko no. Ba mo na. Asag na kuwag ba mo pre. Okay na pre. Ganahan, papicture og di ka ganahan. Kana pagtaro na ka mo gwapo kay kuan. Gwapo lagi ka ka. Joker ba ka? Joker ang kayo mong gusto ka magam. Tiguang ang joker. Oh, katawa. O dara. Bi ka na. Pakita. Guwang lagi ka to. Oh. Na, ako na pre. Ikaw pa sig pabatak dad. Ako na. Kita mo duha manghadlok ha. Tarong hab. Kuha ra ba? Ako bang gitarong sa mo ha. Katong kay ang tiguang. Ang tiguang kay dato mo akong gibuhat sa mo ha. Bijare be. Higaw sunod. Tay. At saya pre, magdawa dai kan kapan ta pre. Ate labo mo kunin mo. Okay na. Okay na na. Kasi yun na gusto tukan na hindi karon na kinaraw ra ba ko. Batakan batak tarong. Sa kano? Aw lagi. Okay na na. Mama ano ta? Ate, gwapo naman ni mo. Tagay kay kumpiyansa pre, mate butog na mong naros kumo na karon. Labo. Labo mas joker nun. Ay, kana okay na be dali. Asa ka na pay gamay ha. La! Patagis joker na, gilabas joker na pre. Alamon gikag suntok na karon labo pa joker ano ko kumarog din mo tarongan gyon sa aming elaw ra man lagi na mo gibutangan. Okay na kay bati na magagnaong daan gilaban de. Nakatag gisolte kan. Kana ko nimo kana si joker gilaban nimo. Pe ba no pre. Labaw patay na mo pre. Nagabi mo si Batman oy. Grabe gina nakabana ko Batman. Di na ngikakata mo na bino. So grabe chuyan mo per laban mas binom na pre. Agapa ka kakapay na artista tong binom no. Asik ko ba sigluhag ba? Sigluhag ba ke? Ay ba Arte ba kapatid mo tas baboy pre. Matay pre layo ba di ani diri? Kadungdung ba ka taani Problema mo? pre. Dili na ko klaro mo basa. Nya, ako di mo kabambasa. Kadumdum pa ka tani pre. Ako'y bahala sa iyo na. Ako'y basa. Kadumdum ba ko to? Atay tibi ko basa.
Tan, ato ilok-lok to ni. Pati harang kami ito, ari lang yun. Boss, may padong boss. Dali sa. Hala, munisipyo. Pati nong. Takop jug mata. Ayaw po, bahay mo ha. Bawal ba yung mga ilim nun dire dong? Kap-kap sa ta. Kap-kap sa ta dong ha. Hindi na boss. Pagkaon lagi ni Dre. Bagay na boss. Ano pagkaon? Uy, Wala lagi na boss. ilim nun man lagi ni. Boss eh. Pagtarong mo dong, bawal ba yung ilim nun dire? Pagkaon ra gyud. Adto sa nako kung amo nga gay-gay ha. Bawal ilim nun dire, nay nagdag ilim. Oh, bawal. Ato sa play boss. Sige, wala problema. Usama na nyo, bossing. Harang na nyo, dili. Nguni harang boss. Harang ni harang. Aw, okay ra ng harang, basta imnon, dili pwede. Oh, okay harang, okay ra. Sige, okay ra. Wala problema. Sod, kay kalag-kalag maron. Ighawa ato nila, kita mo inom ighawa nila. No. Kaya na problema. Ni pre, mauna ni pre. Ang kuno. Ade mao pre. Wa ningan. Usa. Di gap di ni unahan dagoy. Unahan dagoy ni. Klaro kini. Ano mo ningan? Ngita na pre. Klaro pa ka ni. Ikay nagara-gara ka klaro ta ani. Bertuna jud nimo eh. Umao na ni. No, RIP Romeo Igsoong Pedro. Tawa. Kinsa di kay mamubasa? Bright jud ka pre. Bright jud ka dito. Bilib na pa nimo pre. Balos-los gid mo muna. Gara-gara pa mo. Butang tayo tong harang. Pre, nanay mo. Pre. Ano? Na ba? May po na yun Ricky gabiin ha. Ano? Atay ba ani oy? Patre. Di lang gid dongan tag uli gid ha. Unsa na pre? Umo na pre. Ugtaw. Tao na pre eh. Mga bati lang gina sila mga naon. MP. Tama naman sa MP tagwan 50. Balik ta pre, kada MP dagan. Wala, nanaga na. Aw, kwarta. Bus. Dapat tu bus. Dapat bus dito. Bus. Gugud bus. Tarong. Ay na mo dia kay nay nagbalik dia. Atay Ay na duka. mo dia. Ay na mo dia. Pati abig na akong mga unguwa. Di ay na mo dia kay ibar ba mo diri nga nay nagbalik. Ay na pamauli na mo. Pamauli na mo. Tay. Pamauli na mo. Mong among to. Sige. Wala uli na to. One Okay na. Inom kita. Uy, busing. Uy. May kan nga abot mo. Oh. Nya nganong gikaon May na laban eh. ninyong saging nga harang ra. Ano cool kay naman din daw. Hukot na. Kapal kupot. Hukot ba? Mas ko busing. Kinapa mo ko do. Hukot na. Ganahan kay ko ana. Gunite. Di mo Kuti ko yun. mga saging. Ade ko ana busing kay maglay na kuntiyan. Het kay ganun mo Kire lang ako ang harang. Ay lamog. Kurebi ko din ka demo ka kuan. Ade ko ana. Ay lamog saba. Sige. Ara ato sa mi. Ano tanin mo diri manginom? Kami naghadlok nga. Ato mo na manginom dito. Oh, problema. Inom ta. Binuam na kami naghadlok. Bati-bati pa mignaon. Dai. Kada mag-inom ya. Sige. Wa na problema busing. Matay pre may gatong plano. Nga wa gitay gastong mahubog. May gan kay na. Maing balita. Mayo, good news. Good news. Nagi na may utok duha. Oo, pero nakainom ng gihapon mo sa inyo parang. Dahil na kita. Kamera mo ba? Kay kamera ba Imo mo naghawak? yun, Kay yung kamo mainom. Inyo mo naman yung biyan. Nga. Kita man tulo na plano. Ade, inom ta. Inom. Sige ta kaya. Kaya nan luyan magkausa. Kausa ging oy. Kamera ba kay nagkamagkamera may misi panghadlok rin kamo. Una hong ganyan nyo. Buha ganyan problema. Ako ano eh. Pero timanay ganyan nyo, maglain yung tiyan ugma. Bako. Kasi bako na may ikaw. Buwan mo. Natin. Pre, ganin nyo. Kasi kabuhan na pre. Kabuhan naman yung pre. So kung shout out lang ko ni Joshua Tonyako nga daw sagang og si Sope Torres. Ay, shout out day ko ni Papagigi o Kadudong Jaw. Shout out day ko ni Nick Dugan. Shout out mo og ni Glenn Lester Taryaw og si Boss Analog. Shout out.
Og shoutout day ko ni Kim Cuardo og ni Jid F Saladaga og ni Aya Charis og ni Gigi Charis. Shoutout ako kang Janjan Ursal, Virginie ko Sumayang, og ni Umbak. Shout out kong Astre, Misaki, Ortiga, family. Popo TV. Lah, Popo. Oh. Jeprox Idol Channel. Jeprox, o na? Jeprox? Jeprox Idol Jeprox? Channel. Okay. Shoutout ako kang Kent Archie. Kadungog ito? Kent Archie, kadungog ko kang Rojion. Ikaw. Shoutout ako sa kamamigo nga si Rapi og si Kyle Gonver. Kyle Gonver. Shoutout ako ni Timisi, Nivitsky, Arnado Tunyakaw, Jamuel, Prince Juice Makatipon, Charlie Diaz Anyusa, Mike Kish Piso Wi-Fi, Asi Pasumala, EG Maglasang, Aisil Magdadaro, Marlin Rosales, Jelly Bersiro Apong Siking, John Abarao, John Louie, Bixman, Kikot Jimenez, Arway Uson, Kian Castellote, Remy Daculis, Irene Dada, Marky, Pulutan Cooking Ideas, o kang boss sa tour ni Melvin Vizcala. So daghang nga salamat sa pagsuporta sa mua. So daghang diha lang mo.